Lalaking hubog, nagmaoy sul sa Cebu Coliseum atol sa proklamasyon sa kadaugan ni Pacman, pato kang Bradley, wa pa matagbaw ng hawak sa miuwang kaniya. Rehiyon 7, lakip ang probinsya sa Sugbo, gipaubos na sa full alert status sa kapulisan. LTO ug LTFRB magpatabang kanila pagmonitor sa mga public utility vehicle. Dugang sakop sa Highway Patrol Group 7 ng nalambigit sa pag-ambush patay nilang Attorney Noel Archival ug mga kauban, apil nga pasakan og kaso karong simana. Vice Mayor Efren Gungun Hika nilingkod na isip acting mayor sa lungsod sa Dumanhog. Nasuspensong Mayor Nelson Garcia nipasalig nga di mosupak sa kamanduan ni Governor Junjun Davide. Pag hinulsol sa mga sala mo insaktong buhaton karong Semana Santa, inay maglingaw-lingaw sa bakasyon. Mayo nga kung Sugbo, Kabisayan, ani ang labing labas ng mga balita, hatod ka ninyo sa kinatibok ang pwersa sa News 5. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Formal nang nagsugod ang Semana Santa kaghapon ug notini gipaubos na sa full alert status ang tibok Region 7 na naglakip sa lalawigan sa Sugbo. Hugot nga bantayan sa kapulisan ang mga residential areas, kadalanan isla sa Bantayan ug Minglanilla nga dunay dagkong kalihukan. Andrea Patenya, Sugid Limit. Ang full alert na. Sugod karong adlaw gideklarar na ni Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Tuel Guillamak nga full alert status na ang kapulisan sa tibuok lalawigan sa Sugbo alang sa kasaulugan sa Semana Santa. It should be 100% attendance ato ang mga kapulisan na mag-render duty. Cancel leave, cancel ang anything. Gawa sa mga kasagarang lugar nga bantayan sa kapulisan sama sa mga pantalan ug terminals, hatagan sab og prioridad ang isla sa Bantayan ug ang lungsod sa Minglanilla nga maoy giilang nga sugat capital of Cebu. 55 ka mga pulis gikan sa provincial headquarters ang i-deploy sa Bantayan ug 40 sa Minglanilla. Patutukan sab ni Guillama ang mga national highways, pagsiguro nga madakpan ang mga mula pa sa lagda sa trapiko, lakip na kadtong hubog nga mag-drive. Gipahibaw sab sa Deputy Provincial Director for Operations sa CPPO Police Superintendent Anthony Bagarinaw nga aron di sila maglisod sa ilang areas of responsibility, gibahin nila ang lalawigan sa Sugbo diin siya ang mo-supervise sa kapulisan sa mga lungsod sa North, samtang si Police Superintendent Renato Malazarte ang sa South. Every district na sa may commander nga gi-designate kay dili man maato namo kung kami lang ni sir tungaon lang namo ang isla. So every district na po mga corresponding police officer na mo guide, mo oversee, mo supervise sa town. Gisiguro sab sa Deputy Regional Director for Operations sa PRO 7 Police Senior Superintendent Conrad Capa nga plansyado na ang tanang security operations sa mga Provincial Police Office sa Rehiyon 7. Usa sa mga buot hatagan ug prioridad ni Capa mao ang pagbantay batok sa mga akyat bahay gang karong Semana Santa. Mostly mga iniiwanan yung mga bahay, so we advise also those going on vacation, long weekend, to please take precautionary measures, protect your homes, yung may iwan. Andrea Patenya, News 5. Inspeksyonon sa LTO, LTFRB at sarang pampublikong sakyanan nga mubiyahe karong Semana Santa. Overloading sa mga pasahero, ilang batayan. J.K. Baguio, Sugin Limit. Lunes Santo na karong adlaw apan ningaw paghihapon ang South Bus Terminal. Gilauman hinuon ang pagdagsa sa mga pasahero. Sugod karong Miyerkules sa hapon din magpunsisok na ang mga pasahero sa mga terminal ug pantalan nga buot muuli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya. Tungod sa bagang duot sa mga pasahero, posibleng magkuwang na sab ang mga bus di pasaheroan. Mao nga ang Valia Car Transit ni-apply na daan og special permit sa buhatan sa LTFRB alang sa 50 nila ka mga units. Problema jud ni siya, labi na karon nagkagamay ato mga bases kay tungod ining mga bases nga wala na renew tungod kay nakaabot na ni sila og 15 years.
di naman ang ato na irenyo, nagka-problema gyud ta sa mga basis karong panahon na. Usa sa napanglantawang problema sa LTO mao ang overloading sa mga pasahero. Mao nga mopahigayon sila og roadside inspection ug checkpoints pag siguro nga roadworthy ang nagdagan nga mga bus. So even if maingon may mahimo nato na dakton, but there is always a period sa enforcement or kana bang gitawag nato og window nga mamingkamot in taon ng operator o nga pasahero nga makalusot. Hangyoon sab sa LTO ang PNP nga tabangan sila sa pag-aresto sa mga drivers nga magpabadlong. During the course of inspection sa highway na ba, para sa south, panungitan, sa Karkar, no? We found nga ang driver kadudahan, no? Mahog bino, mga na, i-turn over dayon sa local police station. Buot sa LTFRB ug LTO nga makabot ang zero casualty karong Semana Santa. Jinky Bargio, News 5. Sugot yun nga kidili sa tibok lalawigan sa Sugbo ang pagpahigayon og bikini open karong panahon sa Semana Santa. Sugin libi Ray Pasaporte. Pagdaw na sila og unsay among baruganan ni anang kabahin ni anang bikini open. Subling gipahibaw ni DC Gobernador Agnes Magpali nga hugot nilang gidili ang pagpasundayag og bikini open sa tibuok probinsya sa Sugbo ilabi na sa isla sa Bantayan karong Semana Santa. Just like in the past, we might file a case. Kahinumduman nga dunay organizer ug artista ang napasakaan na og kaso sa miaging administrasyon. Humana sakpang nagpahigayon og bikini open sa Bantayan Island atol sa Semana Santa. Dugang ni Magpali nga di dayon sila mutuo kun do naman gani sila madawat nga taho bahin sa pagpahigayon og bikini open ug mobuhat jud sila glahom nga investigasyon. Giklaro sab niini nga di nila hilabtan ang mga beach resort ug sa mga taong magsulob og bikini samtang mga ligo sa dagat. Ang ato kanang naagi pasundayag public nga again ang word sa women's code kanang commodification of women, we still have to establish. Alang kang Magpali, ang pagpahigayon og bikini open usa ka matang sa pagyaga-yaga sa mga kababayan-an. Ray Pasaporte, News 5. Ang kasaulugan sa Palm Sunday o Passion Sunday din gibuhat ang pagdidita sa mga lukay o istugdanan sa Semana Santa. Nang hinaot sa Obispo si Palma nga masabtan sa tanang Romano Katoliko kung nganong gisilibrar kini. Ryan Sorote, Sugin Limit. Sa panahon sa kalisod ug mga pagduha-duha, gipahimangnuan sa simbahang Katoliko ang tanan sa pagpadayon sa pagtuo kang Kristo. Ang panahon sa Kwaresma mo ang tukmang higayon sa pagbag-o aron makaangkon og kinabuhing dunay kapuslanan. Pinaagi sa pasyon ni Jesucristo nga gilab-as karong panahona nang hinaot ang simbahan nga mahinduman kini sa tanan. Punta kita sa makayon, Lord, kuyog minimo. Even if it means para namo usa ka sakripisyo. Matug pa, responsibilidad sa matag usa ang pagpahinumdum sa uban nga naisalaag ang pagtuo. Di sa kini panahon sa paglingaw-lingaw o bakasyon. Panginaw sa simbahan nga pinaagi sa kalihukan sama sa 7 palabras, Way of the Cross, Easter Vigil ug uban pa, makahinulsul og tarong tanan. Punta, labaw sa tanan, mag-participate kita kay mao kini ang pamaagi nga para nato mahinungdanon. Giklaro usab sa simbahan nga sayop ang self-flagellation o ang pisikal nga pagpasakit sa kagalingon hilabi na karong Biyernes Santo. Apadi sab angay hukman ang mga tao nga mubuhat niini kay ilaman kining kabubuton. The renewal, the sorrow should be more internal than external like that. Ryan Sorote, News 5. Mandawi Children's Choir, ipakita sa mga tinun-an sa Children's Paradise Montessori School ang ilang talento sa pagkanta sa gihimong harmony concert ni adtong Sabado ubos sa pagtudlo ni Maestro Dennis Gregory Sugarol. Oh, it's really a special concert because it speaks about harmony and the song itself like friendship and yeah, how to create a better world for
these children to live. Happy because I know these children have potential. Any children for that matter. Dakong paglambo alang kang Maestro Sugarol ang kahanas sa mga bata sa pag-awit sud sa duha ka tuig niyang pagtudlo sa mga tinun-an sa Children's Paradise Montessori. Masaligon si Sugarol nga mo'y voice coach sa inilang Mandaue Children's Choir nga mahimo nang musangka ang mga tinun-an sa Children's Paradise Montessori School Choir sa mga kompetisyon. Sama karong Hunyo diin moapil ang mga tinun-an sa Second Asian Cantate Choral Competition didto sa Hong Kong. We will work hard for this because we have the entire summer to work on this. So you will just be amazed how the children will transform after the training, the summer training. Gipaibaw sa panguho sa Special Investigation Task Group Archival o sa National Bureau of Investigation nga karong simanaha ikihan na nila ang mga sakop sa Highway Patrol Group nga nalambigit sa pagpamanhig patay kay Attorney Noel Archival ug mga kauban. Andrea Patanya, Sugid Limi. Dadong ni rin ako tanawon sa namo. Ipasakasud karong simanaha sa Special Investigation Task Group kun SITG Archival ug sa National Bureau of Investigation ang kaso batok sa mga gitudlong suspect sa pagpamanhig nilang Attorney Noel Archival ug mga kauban niadtong Pebrero. Mato di Police Senior Superintendent Noel Guiliamac ang pangu sa SITG Archival na sigurado na nga apil sa kasong multiple murder ang upat ka respondent sa search warrant na sakop sa Highway Patrol Group 7 na silang HPG 7 Regional Chief Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Deputy Chief Inspector Eduardo Mara, Senior Inspector Joselito Lerion ug SPO4 Edwin Galan. Dugang ni Guiliamac nga nalangan ang pagsaka sa kaso kay duna pay usa ka sakop sa HPG nga apil nilang ikiha apan di usa nila kininganlan. We are still studying to add another suspect based on the affidavits that we received. So na pay usa. Gipahibaw sab sa Special Investigation Task Group nga wa pa sila'y nadawat nga tubag gikan sa Campo Crame kabahin sa ilang hangyo nga ipaubos sa ballistic exam ang mga armas sa tanang mga sakop sa HPG 7. Apan ilang giklaro nga di kinahanglan ang resulta sa maong eksaminasyon alang sa kaso nga ilang isangat batok sa mga opisyales sa HPG sanglit igo na kuno ang ebidensya nga ilang gikuptan alang sa pagkiha sa mga naasoy nga individual. Usa sa ilang ligon nga ebidensya mao ang empty shell sa 5.56 mm ug gunpowder residue nga nakit-an sud sa puwa nga Toyota Vios nga gipark sa HPG impounding area nga usa sa mga subject sa search warrant. Dako gyud kaayo ning ebidensya against those respondents. We believe our case is strong against the respondents. Si Police Chief Inspector Eduardo Mara andam mo atubang sa kasong isang at batok niya sa SITG ug sa NBI ug malaumon kini nga mugawas ra unya ang kamatuoran. And I hope nga kanang mga giakusahan nila ng mga tao tinuod nga na kalambigitan. Dahil lisod na nga naay mga tao nga maapil sa pasangin nga dili walay partisipasyon og naa manggaling. Nangayo sa bug update sa Police Senior Superintendent Conrad Capa, ang Deputy Regional Director for Operations sa PRO 7 atul sa iyang pagbisita sa Cebu Provincial Police Office kaganiha. Gusto ko lang malaman yung progress, ano na bang nangyari dyan. So, yun lang. I want to be brief, no? Kasi pag natanong tayo, hindi ko alam ang sasagot. Bibisita sab kini sa buhatan sa HPG 7 aron maila-ila ang hepe niini nga si Iglesia, subay sa iyang tinguha nga makig-abi-abi sa tanang pulis dinhi sa Subo kay bag-uhay pa siyang na-assign dinhi. Apan human dawatan ni Iglesia sila si Kapa ug Police Superintendent Pablo Labra, wa na kini nidawat og mga sakop sa media aron unta ma-interview. Andrea Patenia, News 5.